Itlog ko to, hindi to bola. Tudluan ako si Bayramon sa kong kanta mga idol. Kay nindot man ni paminaon. O tudluan ti kas kong kanta. O barog ta natong kanta. Unya kining akong gigunitan nga premium. Ako sa ning imnon. Tiki-tiki ba ni mga idol? Ay simple ra kayo eh. Oh. Ara ana, manar ta barog ra ta ana. Ana. Manar ta oh. Di ko alam kung bakit ka ganyan. Murag alanganin mo kanta si Bayramon mga idol. Kasi iyang pwesto wala man siya kauyon mga idol. Sa kamera nasalipan ko no siya in town. Na. Anar na kamot, anar res kamot. Oy Manoy Chris TV, unsa man imong kanta oy with action? Manoy Chris TV, murag nindot kay nang imong kanta og sayaw ha ha ha. Di ko alam kung bakit ka ganyan. Mahirap kausapin at di mamamansin. Murag giburingan si Bayramon sa akong kanta mga idol. Kay dili ko no rock in town. Ay sos, kalmara mo mga idol. Mo aligrira ni karon. Paminaw lang mo diha mga idol. Itlog ko to, hindi to bola. Si Bayramon ni aksyon kabala ka basing ko og maalaag bula ya. Oy murag liso man ka man si Manoy Chris TV. Itlog ko to, hindi to bola. Si Bayramon wala katingog in town. Mga buta lang ang apo ni Bayramon. Mga samilya po to sa itlog ni Bayramon. Or daghan sa nagprodukto na si Bayramon Manoy Chris TV. Uwing ko pisot. Itlog ko to, hindi to bola. Nitalik ko din taon si Bayramon mga idol. Kay bisag unsa og tan-aw murag kamansira man kadako mga idol. Nga oy.